sa ka. You. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joseph. Sa di ba ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, Separate Lives. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Agusan del Norte. Ang ato matatampo nagdasangan nga Joseph. Ay, kaayan ako nakamata eh. Dali ko, basig man ako sa akong trabaho. Ay, hala, sorry, miss. Ako na hinong kanabanggaan. Nagli mong gud ko. Sorry, Sab. Huwag ako magtanong Dali. Sam. Gwapa niya. Uy, mau ba? Nakabangga ka o gwapa nga babay? Oo, lagi bay. Eh, mo ni Lela. Awa, lagi kay parehas mo yung nagdali. Uy, kasayang. Ako patuwa na. Kuha ng number do. Din nito napita ang babae nga akong nabanggaan kahapon. Ay, maya tayo makita ni Kusap na. Oh, wala. Tinanagatang kasakyan. Siya na. Hi, miss. Oh. Nainumdo ba ka na ko? Wait. Ikaw mo na nakadasmag na ako, diba? Ay, salamat kay nainumdum pa di ay. Ako day si Joseph. Ikaw? Mitch. Mitch. Pwede ko mga si mo number, Mitch? Okay na. Muna ako number, oh. Ah. 0922 2 Abay na ko kinsing nanawag. Ikaw mo din ni Joseph. Ako yung taon. Asa di karon? Di asaan mo. Wa ko magkasamok di mo. Wa man? Human naman sa kong study. Mayo noon. Nanta ko isulti ni mo, Mitch. Unsa man? Kuan, unya, di ka masuko. Masuko. Kung binuang na. Ay, di mo ni binuang. Unsa man day na? Muto ka sa ilang giingon nga love at first sight. Oo. Matuo man. Manay akong gibati ron. Ha? I love you, Mitch. Joseph. May chance ka kunin mo. Ako panahon-naon, Joseph. Uy, kuya, huwag ko mo. Nakapanguyab rin ka atong babae nga imong nabanggaan? Oo, lagi bay. Pero, mao lagi. Wa pa kusog ta. Eh, pastilan. Anam gina mga babae do. Pakipot mo na sila. Kaya sa guday gunungi. Hangtod nga sugton ka. Salamat, Mitch, nga nakikita ka na ko. Timing man sad kaayo. Pag-message ni mo si pagpanggawas na mo sa eskwelahan. Mong nakikita na lang ko ni mo. Niya, kumusta naman? Ha? Ang akong gingon niyo ba? Kumusta naman to? Wapagid ka maluoy na ko. Tininood ka ng imuhan ako, Joseph? Uy. Mag-usik ako oras kung binuang pa na eh. Sige na, Mitch. Sugtan ako.
Sige na lang, uy. Ha? Puglaro ba? Oo, lagi. Uyab na ta. Oh. Salamat kayo, Mitch, ha? Nga imuragid kong gisugot. Salamat ko kayo. Bay, bay. Lamanuha ko, bay. Lamanuha ko. Nausak ka, uy. Nausak. Bay, uyab na ming Mitch. Po ba? Oh. Wow, congrats, bay! Seth, manangiday ko nimo ba? Oh, sama na. Bakasyon naman good. Kinahanglan ako mapundo sa amo. Ha? Kung mauna, di tayo makita ini. Dugay-dugay pa kitang makita. Kay, di mo ko na masugot sila sa mama at papa nga maglaag-laag ko. Labi na kon bakasyon. Ang ilang gusto, magpundo ragid ko sa bahay. Mo ba? Sige lang. Inigting klase, magkita naman sa ta. Ay, usa naman day kabuwan nga wa may makita ni Mitch. Giminggaw naman hinong ko niya. Kumusta na kasi ah? Gimingaw na sa taon ko nimo, uy. Parehas na tagibati. Giminggaw sa kay ko nimo. Muna ako sa inyo, Mitch, be. Ha? Muna ako sa inyo, kay mingaw na kay ko nimo. Ikaw? Sige, ako lang isend mo nga akong address. Kay ako lang katagbuan. Mitch, Salamat kinakita na ta. Gimingaw na kaayo ko nimo. mingaw na sa kay ko nimo, Mitch. Ato tas amo. Ipalailati ka ni mama. Ma, ako ning uyab si Joseph. Mayong adlaw nimo, ma'am. Unsa may nakaayos adlaw? Ah, Unsay nahuman nimo do? ako makahuman og eskwela, ma'am. Niundang ko kay nanarbaho na mugod ko. Klaruhan ta lang kado ha. Wa ko magkinahanglan og laki nga wa makahuman og eskwela. Unsa may ihatag nimong mayong kaugmaon sa kong anak? Nga wa man ka makahumag eskwela. Ma, Paulis inyo. Tiwas og eskwela. Kung mahuman na ka, aw balik din eh. Di na ko bubabag ninyong Mitch. Bisag magminyo pa mo. Oh, pasensya na ka sa kong inahan, Seth, ha? okay na, Mitch. Nagsabot ako si mong inahan. Sakto masat siya. Wa ko ikahatag nimo nga ugma. Kung di ko makamog eskwela. O niya, unsa may plano nimo? Munda ko sa akong trabaho. Kaya mo padayon ko eskwela. Nalipay ko sa kabuot ni mong desisyon, nak. Nga mo padayon kag eskwela. Sige, paningkamot kay tabagan ka na mo ni Papa ni mo. Salamat, ma. Dali araw ng labay sa panahon ay. Walang ibaw eh. Nauman ako sa eskwela. Huwag may tarang na sa kong trabaho. Si Mitch ka. Kumusta na ka siya? Lipay kay ko sa kudahipawan nga nakahuman kag eskwela. Og may nindot na sab ka nga trabaho. Gikaloy anin taon sa Ginoo, ma'am. Si Mitch day, ma'am. Napay gibuhat, maong ako lang nitubag siyang cellphone. Mao ba?
Unya, kumusta naman siya, ma'am? Mao lang kini ako ikasulti ni mo dong. Gusto kay pong makaapo nimo. Pero Pero unsa man, ma'am? ang love ay parang bulaklak. Kapag hindi mo ito dinildiligan at inaalagaan, unti-unti rin itong malalanta at mawawala. Oh. Oh. Hello? Hello, ma'am? Ma'am? La, gipaw man. Oh, bulaklak. Malalanta. Murag, masumbig nga yung matong iyang giingon ako. Madto ko silang Mitch, be. Aron ako siyang personal nga makita. Joseph? Yes, Mitch. Ako ni. Kumusta naman ka? Noon sa mga... Huwag ka malipay nga, nakakita na ko. Kuan, Joseph. Abi di mo, nakahuman akong eskwela. Ug may tarong akong trabaho. Mahimo na tayo mabinyo. Mataga na ka na kung maayong kaugmaon. Di na mahitabong imong gipangandoy, Joseph. Ha? Unsay ipot mo ipasabot? Sa dugay panahon nga wa ka magpakita. Nakakita na kong lalaki. Unsa? Pasaylo ako. Ikaw mangkod. Wala kay panahon na ako. Busy taon ko sa kong eskwela, uy. Mang, wala kong makatagad ni mo. Kung kitsa man ang bago ni mo, uyab. Buwagin na kay mga asawa ko ni mo. Dili mahimo. Mabdos na ko. Oh. Dili. Anong imo man ang gibuhat na ko, Mitch? Nanikamot og swila. Aron mga tagan di kag mayong ugma. Karon, mabdos ka na des laing lalaki. Pasaylo ako, Joseph. Kasakit na gibuhat ni mo na ako, Mitch. Sakit kayo ni. Ingon sa nidatog na ko ang kalibutan nitong higayuna sa kong nasayran. Nga mabdos na day si Mitch sa laing lalaki. Igo na akong nagpato sa kong luha. Kaya di na magid mahitabo nga mabalik pa ang gugma ni Mitch na rin ako. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Joseph nga taga Agusan del Norte uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga nagalahan, Separate Lives. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ninto naman handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.